Hangtod karong panahona nagsigi pagyod og paningkamot ang kalibutan sa pagtino kung tinuod bagyod nga kadtong ginganlag Hesus nga nagpuyo sa Nazaret nga anak ni Jose ug ni Maria nga porting pobriha mao bagyod ang manluluwas. Hangtod karon gilalisan pa na. Kamo asa man mo pabor nga si Hesus mao gyud ang tinuod nga manluluwas o wapay siguro? Kinsay mo ingon nga si Hesus mao gyud ang manluluwas ta sa kamot? At least 100%, adi dayta 100% na may wa mo isas kamot. So gaduda pa ni Simba pero gaduda pa. So labi na mo dihang mga online parishioners, utrosan mo. Usahay gani mga pari pa mismo nagduda kung si Hesus ba kadtong anak ni Jose ug ni Maria nga nagtubo didto sa Nazaret o gilansang sa krus didto sa Jerusalem o gilubong sa didto mao ba gyud ang tinuod nga manluluwas. Mao na gakinahanglan tag mga prueba. Sa nakaron ang ato sang reliable nga prueba mao ang mga saksi, ang mga witnesses. Bisan sa husgado, bisan gani sa ako canon lawyer man ko, mo process man mi og kanang mga application for declaration of nullity diha sa atong tribunal para sa mga minyo nga magbuwag or kanang mga pari nga magpa lisais ba kanang magpali na lang kay motilaw lagi sa kalibutan. Ana man sa tribunal mo agi sa atong mga canon lawyers, gakinahanglan yapon mig mga saksi, witnesses. Karon sa unang pagbasa ni ay saksi si San Pedro ug si Juan, nagkuyog sila. Bag-o pa lang kay nahitabo ang kamatayon ni Kristo. Nya dunay bakol nasukad pa siyang pagkabata, di gyud kalakaw, pakilimos. Unsay gigamit ni Pedro? Wa mi kwarta para ipatambal nimo, para ipa-ospital nimo, or kaha ilimos nimo. Wa mi. Pero hatagan kanamo sa niya namo. Unsa may naa nila? Ang ilang pagtuo ni Kristo, ang ilang kanabang conviction nga si Kristo mao gyud tinuod ang manluluwas. Mao tong niingon din sila sa ngalan ni Hesus tindog og lakaw. Nya nakatindog man, nakalakaw man. Unsa man na? Fact check. Unsa? Di ba? Fact check. Kaya ang gigamit ni Pedro sa ngalan ni Hesus. Nya si Hesus nag-ingon siya, ang nagtuo kanako makabaton ni ining maong mosunod nga mga gahom. Sa akong ngalan makaayo mo mga masakiton, makapapahawa mo mga yawa, makasangyaw mo sa maayong balita sa akong ngalan. Yan ang pag-ingon si Kristo, kinsa tong duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, ana ako sa inyong taliwala, ug bisan unsay inyong pangayoon sa amahan sa akong ngalan, ihatag kana kaninyo. Fact check. Di ba? Oo, na siya. So why problema sa kalibutan nga di masulbad? Why bakak sa kalibutan nga dili sa Tagalog pa masupalpal? Basta gamito nato si Kristo. Because niingon mas Kristo, ako ang dalan, ang kamatuuran. I am the way, the truth. Ano na siya, truth? Kung sa may kamatuuran sa simbahan, kita ba, simbahan, isip parokya, unsay kamatuoran nga makasulbad og problema, nga daghan kay tang nagsimba nga parishioners, di ba? Pilay parishioners nato dinhi, bana-bana nato mga 25,000 das mga bata, abot pa gitingan nig 30. Sa ako lang ng sorbis mga 5 ka barangay nato dinhi, mga 25,000 to 30,000 tadas mga bata. Nya,
Kung muhatag lang tag 1,000 na atay project, unya muhatag lang tag 1,000 kada usa. Di ba? So sa usa ka tuig ba? Tigong hatag tag 1,000 kada usa. Ug naatay project nga mo worth og 25 million, 1 year humana. Pasabot gaan kaayo ang atong himuong proyekto kung puy anato ang kamatuoran nakita di ay daghan ta dinhi. Kakuha mo? Ana, unya rog na ay waylungon diha atong usa ka parokyano, waylungon para ikalubong or way ikabayad dito sa lubnganan nga mo worth og tagpila na kanang bayad diha sa. Sige, suway mo kamatay kay bawag mo presyo diha. Mahal na naron kanang tagpila naron kuan bro titing kanang diha sa nang mapalubong ka babahat ana naman ay bayad kanang nitso. Murag anay mananabtan na to ay. Tingali mga di na mo ubos sa mga 10,000 bayronon o diaron kung ang imong saligan kadtong atong parokyano nga nagyaka sa yuta ang balay nga hapit gani way kaldero hasta kaldero busluton ug mao toy mamatay niya ilubong diha wa siya 10,000. Pero tungod kay 25,000 man ta kabuok parokyano dinhi nga ni alas teritorios parokya ug maghatag-hatag tag bisan lang siguro tag pila man 100 wa na oy sulbad dayon 100 ra di pertinggaan na sa ato pa di ay kun mubati ta kita usa ka simbahan way problema labi na financial nga dako kaayo para nato mao bitatong kapilinya nagkinahanglang mga 45 million para ma-construct o ma-consecrate ang maong simbahan nisugod tagtabang dito pinaagi din sa atong parokya August 8, 2021 na consecrate April 4, 2022 wa kaabot og 1 year na human ang 45 million nga panginahanglan tungod to natong tanan nga mibati nga kita usa ka simbahan. Pakpakan na to ang Ginoo. Fact check nga ang simbahan di ay is powerful. Di ba? Nya kun ato ning puy-an way bakak nga dili masulbad. Bakak man ang moingon dako agud anang gastuha kung sagoy kwarta na to. Kwarta ko taon. Sige, palit-palit lang slot, palit-palit lang. Sulbad, oy. Na siya. Among nangaguol nga, human ni noon. Kaning 51, masubrahan panig mga 20,000 ka slots. Niya, og mo palit mo gikan karon kutob Hunyo. Mo palit mo ko sa kaslat, kita tanan. Inyong mga anak, inyo sang assignan na kay anak 7 ka buok, 7 sad kaslat imong paliton gikan karon hantod Hunyo. Ana no? Ako mo pasalig man sad ko nga kada semana palit man gyud kog 10 menos na po kaslat. Hot doon ko na akong stipend o palit og salat adi sa doy binlan sa nakong monthly ginagmay. Binlan sa nakong simbahan. Pero inana ba? Kay nituutan usa ta ka simbahan. Ini ka month of December, wa na ipakita na nako ninyo ang finish kaning kuan project sa mas kapilinya wa sad kaabot og usa ka tuig napakita na nato og nahimo nato ang usa sa pinakadakong events dinhi sa Archdiocese sa Sugbo niadtong April 3 ngadtos 4 nga daghan kay na blessed ato, super blessed gid ang mga tao, apil naming mga pari ato sa event kanindot. Hasta pagod ang mga beach resorts dito. Bless kayo. Kaya nga naman, sige yung daghang kay tao. Puno. Grabe yun ang tao. Puno kanunay ang mga resorts dito. Kanang mga balay nga abutanan. Puno kanunay sa mga pilgrims nga mo check-in kay mo apil sa misa. Unsa man ni siya? Makasulbad og financial need. Hastang mga habal-habal driver aligre kay sila siging hatod na to tagpila ka na ilang bayad
ang mga kandila, gapanon ang nagdaas kandila, siging dagandagan, siging hatag ang kandila, kaya mo dagkot ng kandila, inig isa-isa nimo. Ang nanindag mga chichiriya, nanindag mga pamahaw, nanindag mga tuwa sa dito, pagkadako sa natabang tungod lang ni ining maong kamatuuran sa pagtuo. Di ba? Mao ni ang gustos Ginoo, nakamautang mo recognize sa kamatuuran, pero nagkinahanglan ni siya og kaning pag-ila nga usa ta kasimbahan. Muna ingos Kristo kanang inyong cellphone nga sige lang mong tan-aw dihag porn, imo lang nang i-text sa imong kabit o sa imong ka-textmate, gamitan na lang nas tinarong. Kay grabe baya kayo nya naa naman ginang social media, gamiton tanan aron to know and to keep and to project the truth, not the fake news or fake result. Maura man tingali ito, manindog na tayo.